sa bigil sariwan, pagliligtas niya sa atin. Sa bigil sariwan, pagliligtas niya sa atin. Sulod din atong Santos ni Misa, yapil nato sa atong pagampo ang atong mga kaigsuunan na miuna na kanato, sila Celestino, Polito, Lydia, Enorcito, Johnny, Filimon, Melborga, Lupi, Elpidia, Lorita, Simeona, Florencio, Senior, Felix, Niña, Tarsila, Pablo, Priscilias, Mario, Priscilla, Roberta, Virgencita, Prisco, Linda, Lourdes, Brioda, Protasio, Nomeriana, John Lloyd, Aldifino, Teodoro, Ebricia, Anita, Nicanor, Senior, Bernie, Elena, Clemente, Cristituta, Gingging, Alfonso, Roberto, Bonifacio, Enrique, Senior, Isayas, Librada, Renante, Mario, Cornelio, Irene, Florencio, Jr., Geraldine, Clemente, Lucas, Bernie, Soledad, Julicio, Francisco, anak nita, Sabel, Rogelio, Cesario, Rodilan, Esteban, Wilson Jr., Ostiniano, Aida, Alonzo, Federico, anak nito, Cristituta, Sabas, Lucas, Rodolfo, Irene, Rostico, Sabas, Primitiva, Rostico Jr., Silverio, Heriberta, Joe Edric, Teresa, Pelicula, Sevilla, Elizabeth, o Eduardo. Pahulay nga dayon ni hadag kanila o Ginoo. Ang ilang kalag sa tanang nangamatay tungkol sa kaluoy sa Dios, mupahulay yung taas sa dayon. Usab atong iapil sa atong pag-ampo ang mga pamilya nga nagmapasalamaton, si Mrs. Mary Pasaylo, Mrs. Alicia Cayomo, Mr. Henry Roma, Mr. and Mrs. Fernando Ungriso, Mr. and Mrs. Oranda, Mr. and Mrs. Manuel Ungriso, Mrs. Lorena Jo, Mr. and Mrs. Henry Maliza, Mr. and Mrs. Salbigzal, Mr. and Mrs. Padisio, Mr. Andy Salbigzal, Mr. Juan Tagupa, Mr. and Mrs. Jubert Tagupa, Mr. and Mrs. Ogalde, Mr. and Mrs. Alberto Botcon, Mrs. Ling Ligali, Mr. and Mrs. Rogelio Pantaleon, Alas family, Mr. and Mrs. Alipia Decatoria, Mr. Brian Lumagbas, Mr. and Mrs. Jonathan Lakista, Mr. and Mrs. Goltiano, Mr. and Mrs. Romeo Peral, Mr. and Mrs. Mansueta Bildera, Mr. and Mrs. Ay Tihada. O usab, iapil nato sa atong pag-ampo ang mga nagmapasalamaton tungod kay nakapasar sa board exam niining sa pagka-attorney, si Attorney Robelin Calienta, ug sa uban pang mga nagmapasalamaton, especially ni Gasa sa pagkapasar nila ni ining exam. Panalangin ang mo sa Ginoo sa kanunay. Sa ngalan sa Mahal, sa Anak, sa Espiritu Santo, ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios, ug panahiusa sa Espiritu Santo, maanaa kaninyo. Mga igsoon, maghinulsol kita sa atong mga sala, aron maandam kita alang sa pagsaulog dining santos nga misa.
Ikaw nga ipadala ang pag-ayos sa mga mahinusulong Ginoo. Maluoy ka, Manuoy ka, Ikaw nga miari, aron pagtawag sa mga makasasala. O Kristo, maluoy ka, Kristo, manuoy ka, Ikaw nga nagalingkod sa sa aman, ang pagpapaalam mo, Ginoo. Maluoy ka, manuoy ka, Kaluyan ang tagita sa Dios nga makagagahong sa tanan, pasaylo ng atong mga sala, lalo ng tagita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Magagagawang mo tunay nga Diyos, madali unta na mo ang pagkabot sa imong mahigmaong ganoy ining mga adlaw. Kanusa nga sayod kami nga imo kaming giluwas gikan sa kanungit sa kasaypanan, aron mas malikod kami nga maghupot sa mga pagtunan sa imong mga kamaturan. Kini among ipangayo, pinaagi sa aming mga sa Kristo imo nga buhiyugan kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Kinutlugikan sa mga buhat sa mga apostoles. Usa ka anghel sa Ginoo miingon kang Felipe. Lakaw ngadto sa habagatan. Didto sa dalan nga gikan sa Jerusalem paingon sa Gaza. Kining dalana wala na gamita. Busa milakaw si Felipe. Niadtong higayuna may usa ka eunuko nga taga Ethiopia nga nagpanaw pauli sa ila. Siya usa ka sinaligang opisyal ug tesorero ni Candace, rayna sa Ethiopia. Miadto siya sa Jerusalem aron pagsimba sa Dios. Ug sa iyang pagpauli nga nagsakay karwahe, nagbasa siya sa basahon nga sinulat ni Propeta Isaias. Ang Espiritu Santo miingon kang Felipe, adtua ug abayi ang karwahe. Busa nidagan si Felipe ngadto kaniya ug hinunggan niya ang eunuko nga nagbasa sa basahon nga sinulat ni Propeta Isaias. Unya nangutanan kaniya si Felipe, nakasabot ka ba sa imong gibasa? Ang opisyal nituba, unsa man ako pagsabot niini
kun walay mutudlo kanako. Ug iyang gipasakay si Felipe sa karwahe ug gipalingkod tupad niya. Kini ang bahin sa kasulatan nga iyang gibasa. Sama siya sa karnero nga gidala aron ihawon. Sama sa nating karnero nga dili gayud motingog samtang alutan. Wala siya gisulti bisan sa kapulong. Gipakaulawan siya ug gihikawan sa hostesya. Walay makasubay sa iyang kaliwatan, kay ang iyang kinabuhi dinhi sa yuta natapos naman. Ang opisyal niingon kang Felipe, sultihi ako kung kinsa ang hisgutan sa propeta niining bahina sa kasulatan. Ang iya bang kaugalingon? Ulain ba? Busang isaysayan siya ni Felipe sa maayong balita mahitungod kang Jesus. Sugod gayon niining bahina sa kasulatan. Ug samtang nagpanaw sila, nahiabot sila sa usa ka dapit nga may tubig. Ug ang opisyal niingon, ani ang may tubig, nganong dili mo man ako bunyagan? Busang ipahunong sa opisyal ang karwahe ug silang duha nanaog ug miubog sa tubig ug gibunyagan siya ni Felipe. Sa paghawas nila sa tubig, ang espiritu sa Ginoo misakmit kang Felipe ug wala na siya ikita sa opisyal. Apan ang opisyal ipadayon sa iyang panaw nga malipayon kaayo. Unya, nakamatngon si Felipe nga didto na siya sa Azoto ug nagwali siya sa maayong balita sa tanang lungsod hangtod nahiabot siya sa Cesarea. Ang pulong sa Ginoo. Ang tibok kalibutan, musigit sa kalipay ngadto sa Dios. Ang tibok kalibutan, musigit sa kalipay ngadto sa Dios. Dahil kaninyo ang atong Diyos, kamong katawan. Isingit sa bakosog ang iyang kadaykanan. Iyang yatagan ang kinabuhi ang atong mga kalan. O mula niya itubod ng atong mga til madalimtas. Ang tibok kalibutan, musigit sa kalipay ngadto sa Dios. Pamatiyan karon kamong tanan nga mahandog sa Dios. Samtang akong itugyan ang iyang ibuhat alang kanako. Sa pagpangamoy nato kaniya diha sa mga pulong. Ang pagdaig niya sa tumoy sa akong dila. Ang tibok kalibutan, musigit sa kalipay ngadto sa Dios. Daiga ang Diyos nga walang atungha kanako.
sa akong ipangayo o sayang kaloob. ang tibok kalibutan. Musakit ta sa kalipay, nato sa Diyos. Ang tibuok kalibutan, musigit unta sa kalipay, ngadto sa Diyos. Hallelujah, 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 hallelujah. Pagkay ko ng Diyos, hallelujah. Pagkay ko ng Diyos, Ang Ginoo mana kaninyo ang Santos Evangelyo sumala ni San Juan. Si Jesus mingon ngadto sa katawan, walay makaari kanako gawas ko ang amahan, nga nagpadala kanako magdali kaniya, ug banhawon ko siya sa katapusang adlaw. Ang mga propeta nagsulat nga ang tanang tao tudluan sa Dios, ang mamati sa mahan ug makakat-on gikan kaniya moari kanako. Apan wala kini magpasabuot nga may nakakita sa mahan, siya nga gikan sa Dios mao lamay nakakita sa mahan. Sultihan ko kamo, ang mutuo may kinabuhing walay katapusan. Ako ang paan nga naghatag sa kinabuhi. Ang inyong mga ginikan katigulangan mikaon sa mana dito sa kamingawan, apan nangamatay gihapon sila. Ang mukaon sa paan nga gikan sa langit dili mamatay. Ako ang paan nga gikan sa langit nga naghatag sa kinabuhi. Ang mukaon ining paan dili gayon mamatay. Ug ang paan nga akong ihatag mao nga akong unod aron mabuhi ang kalibutan. Ang Ebanghelyo sa atong Ginoo. Nindot pamalandungan kini gitawag gasa o tubag. Gasa nga diin kita nakailah kang Kristo. Gasa nga diin kita nahimong binunyagan. Gasa nga diin kita nisalig sa Dios. Gasa ug usa ka gasa nga diin kita nakasampit sa atong Ginoo. Ug daghan pa kaayong gasa, labi na ang gasa sa kinabuhi nga kita nakaila kang Kristo. Ang atong bahin maoy mo dako-dako nga buluhaton ang pagtubag sa maong gasa. Kay nakaila kita sa Dios, nitubag ba kita sa iyang panawagan? Kay nakaila kita kang Kristo, nagsangyaw ba kita sa iyang maanong balita? Kay nakaila na kita sa Ginoo, nisambit ba kita o nituo o nagasalig kaniya? Kay nakaila na kita o gigasahan kita sa mga grasya sa kinabuhi gikan sa Dios, ato ba kining gitubag pinaagi sa pagpaambit o pamahimo kitang magsasangyaw diha sa katilipan? Karon ang Santos nga Misa igasa ka nato ug nabati nato unsa ka uhaw ug unsang kinabuhi kung dili kita makakalawat. Kay nasayon kita nga ang pagkalawat gasa gikan sa Dios, ang kalanon nga gikan sa langit. O nasayon sa kita nga atong pagtubag nini mao ang pagtambong sa Santos nga Misa o pagtambong pinaagi sa pag-ampo sa espirituhanong bahin aron kita
makadawat sa langit nun nga pagka. Kay si Kristo ang pan na naghatag sa Ginoo. Sa pag-ampo niyo kita, Ginoong Hesus, kaluhi kami. Alang sa itong simbahan, nga unta, bisan sa pagbuhat sa Primadong Santos ng misa sa tagsa-tagsa ka kapilya o simbahan na di adunay mga kaparian, mapadayon ng unta nga mag-ampo o magpaambit din sa katawan luyo sa kauhaw sa pagtampo sa Santos ng misa. Mag-ampo kita sa Ginoo. Alang sa itong paggoberno, halapan na pagsabot sa katawhan sa sitwasyon karon o panalahinan ang anaa sa itong mga frontliners o labdagan ng katawhan sa dagan sa panahon batok sa COVID-19. Mag-ampo kita sa Ginoo. Sa atong personal na intensyon, diya sa kahilom apto ipadangan dito sa Diyos, pinaagi ni Kristo, na di ng atong samang kamanayan, makaigalaan natin isarang iampo, kaunta sa Diyos panalaginan, mag-ampo kita sa Ginoo. Sa atong mga kaigsuunan na nagamatay, labi na sa nabiktima sa COVID-19 o aniya usab sa sitwasyon na naapay COVID-19, naunta sila sa Diyos matagan sa lamdag sa kaluwasan ng kaluoy. Mag-ampo kita sa Ginoo. Hinigdanan natin yung pangay pasalamatan, pinaagi ni Kristo na atong Ginoo. Ialay sa Kanya tunay na pagsamba sa hiligihan ko sa Diyos ay maglingkod bilang ay buhay tanging sa Kanya panahon ka nakasama ialay kay Jesus ang buhay ko ngayon ialay sa Kanya tunay na pagsama sa hiligihan ko sa Diyos ay maglingkod bilang ay buhay tanging sa kayanan panahon ka nakasama ialay kay Jesus ang buhay ko ngayon. Mga igsuon, pag-ampo kamo aron ang ako ang inyong sakripisyo, dawaton ta sa Dios nga mahan magagagahom sa tanan. Dawaton sa imong sakripisyo ikan sa imong amot, aral sa pagkain pag-imaya sa iyanan. Alam sa kapasong kamusta, O Diyos, nga naghimo ka namo nga magambit sa usa ka handom, nga pagka Diyos pinaagi sa santos nga sakripisyo sa misa, itugot nga sama nga nahibalo kami sa imong damaduran, sa imong mahutan unta, kini namo pinaagi sa dalaygon nga kinabuhi, kini among ipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manag kaniyo. Manaw sa kanimo, Ibayaw ang inyong mga kasikatan.
sa Ginoong nga atong Dios. Ay magpataro. Santos nga mahal, Diyos nga tunay magagawang sa tanan, ang ayong matarong gayon nga magmalipayon kami sa pagnaig kanimo sa tanang panahon. Apan labi na gayon dining mahimayang panahon sa pagkabanaw, kanusa si Kristo gihanan nga ang sakripisyo sa Pasko. Kay wala siyang murong sa paghalad sa iyang kaugalingon, tungod ka na mo kung diya sa imong atubangan. Nanalipod ka na mo nga wala'y murong nga pagpanglaban. Si Kristo nga gigahalad na, dili na mamatay. Siya ang mordero nga kanunay buhi, bisan gipatay. Ubusa, uban sa mga mayroong mga santo sa namin, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay mulong nga pagawin. Santo, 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 Panginoon Diyos na makapangyarihan, napupuno ang langit at lupa ng kawalangian mo. Hosanna, Hosanna sa kaitaasan, pinagpalang na paririto sa ngalan ng Panginoon. Hosanna, Hosanna sa Santos gayon ikaw, O Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalangin mong Espiritu, ang pagsantos ning mga gasa, ang mahimo kini alam ka na mo, ang lawas ng dugo ni Kristo, among Ginoo. Sa pagkasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya unpan, mipasalamat kanimo, mibigas nihatag ini, ngadto sa iyang mga tinunan, o miingon. Dawat kiniyong tanalukan na, kay kinimo ang akong lawas, nga itugian alam kaniyo. Sa samang pagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo parusa, mihatag nini, ngadto sa iyang mga tinunan, o dawat kiniud Panginoon kabungatan ang gikan ini, kay ini
ng mga sala mapasa inyo. Buhat akinin aron pagandong Kini ang misteryo sa pagtubo. Sa pusong pagkabanaw, kami mong kilwas. Ginoong Isus, among gimahal, kilwas mo kami tanan. Karon sa kahaturan. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesus Kristo, nagahalad kami kanimo mahal, niningpan sa kinabuhi kali sa kalawasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ang layan nga muatubang ug mualagad kanimo. Himuwa nga kami nga mangalawat sa lawas dugo ni Kristo magkahilusan diha sa Espiritu Santo. Inumdumi Ginoong imong simbahan sa tibok kalibutan, imo nga mahimpit kami sa gugma. O ba ni Francesco nga mong Papa, Kusmi Damiano nga mong Obispo, ug sa tanan mga kaparian sa tanan ng alagad sa imong simbahan. Inumdumi sa mga mong maigsuon nga nangamatay, labi na niya itong nabiktima sa COVID-19. Malawon nga maganaw silang ang tanan nangamatay ni St. Kaluoy, dada silang tanan sa pagsulong sa kayan sa imong nawa. Kaluwi kami tanan, imo kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Marianan nga ulay sa Dios. Ni San Jose banabot sa mga apostoles, sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton katas sa katuigan. Uban kanila, abi ka nga daygon ug abi ka nga mayaman, pinaagi ni Kristo imo anak. Pinagi kaniya, uban kaniya diha kaniya. Gihatag na kanimo makagagahong nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dugog himaya, hangtod sa kahangturan. Karon mag-ampo kita sa amahan atong gamiton ng mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namo nga naa sa langit, pagday ko rin imong ngalan, maabot ka namong inyong dilihan, matuman imong pagbuot dinhi sa yuta ay imong sa langit. Nga galing namo sa dagata, ihatag ka namo karon nga tao. Pasaylo kami sa mga masasama. Ingon mo nagpasaylo kami sa sabat ka namo, o biling mo kay Bigyan sa prolay, hinunuan ko sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming lumason sa tanang dawatan. Hatagi kami sa kalinaw ng ining panahona. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa salong mahiligos na nagkasako. Samtang nagapaabot kami ng malawon sa pagbalik ni Hesus Kristo, among manunubos. Kayo mo mananging harian, agahong ugang himaya, hangtod sa hangturan. Ginoong Hesus Kristo, nag-iyon ka sa imong mga apostoles. Ang kalinaw ipiling ko kaninyo, ang kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong katawan. Ug sibo sa imong kaubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahimusa. Ikaw nga buhing hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyo. Panaw sa kanimo. Karon ipakita ta ang pagilig suunay. Kung
Cordero sa Diyos nga nagawatan sa mga kasalanan sa kalibutan. Maluwi ka kanamo, Cordero sa Diyos, maluwi ka. Cordero sa Diyos na nagawatan sa mga kasalanan sa kalibutan. Maluwi ka kanamo, Cordero sa Diyos, maluwi ka. Cordero sa Diyos nga nagawatan sa mga kasalanan sa kalibutan. Ihatag mo kanamo ang iyong kalinang. Mga igsuon, kini mao ang Kordero sa Dios kinagawatan sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang hinapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako ngayon kalawat kanimo. Apan ipapulong mo lamang kung mamaayo ako. Ang lawas sa dugo ni Kristo, magamping ka nato alang sa kinabuhi. Amen. Mayampo kita. O Ginoo, tan-awa nga mapuhamuno ng imong mga tao, o himuha nga ang imong gibuhong sa mga misteryong nga langitnon, makalabang unta gikan sa karaan, ngadto sa bag-ong kinabuhi. Kini nga mong gibangayon, pinahi Kristo among Ginoo. Amen. Ang inuman
ang Ama, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang Santos na Misa, dala ninyo ang gugma o kadilaw ni Kristo. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Salamat sa Diyos. Alleluia. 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 O Maria, Reina